Nakadungog ra mo sa ngilan nila Eiffel Kubo. Isa ka one of a kind nga restaurant nga makita dinhi sa Balay-Balay City, Bukidnon. Ngano kang ginganlan siya one of a kind restaurant unsay naa dinhi? Laago nato. Bukidnon. Ikaw ang amo puyan nagsulod sa mga katuigan. Mulang yaw man ikaw. Siyempre, kung nailaag, lagi na ikaon. So pares kasi sika, bitilaw po ko silang pagkaon. Tanawa gali sa ito. Imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo. Magano na, ay pa na ako na-experience mo kung ano ginani na siya, mga French delicacies. I don't know kung tama ba ni Bunch. French delicacies ang tawag iba na niya. Basta something pagkaon nga weird, I don't know, di wala na akong gila, syempre, anad kong bulad, anad kong something, makayar sa kusina nga tag-cheese, tag-singko ang photo. Karon magkaon kong mga dahon. Lamit tanaon, pero lisod lito ko, lettuce daw. Lettuce. Napagid ko. Kaniyo, bulak. Kanang, saan ni? Saan ni sa, dili sa bougainvillea. Basta Edible flower. Pasabot lang basta pag down sa shell. Next naman kung ang mga dato mukha down guys. So short na on. Pag ako mukha down, may kong kandy. Wala. Unya, hindi ka human ako mabusog ito ilang gihatag sa akong mga pagkaon o uban ng klaseng mga dahon-dahon mga igala ko. Litis. Basta mo na, kamo na adjust. Ako pag ginang interview ang mismong tag-iya sa Eiffel Kubo na si William Coupe. He's a French national. Hello sir, Mine Muntag. So, hapon. So guys, gamay siya. Na siya ibawan nga kanang Bisaya. Gamay lang. Baliktad po ni. Ako ibawan ng English pero gamay ra po. So, try mag-effort lang guys. Sir, kasi na-agree sir. Oh, libo na siya guys lang. Hinag paligo. Kaya mas gaman sa COVID. Nalipay ko ilaya sa. Yes sir. Ayun, Kung saan yung mga pagpunta. it's my tourism. So I believe you have this exhibit, or you have this art exhibit in your place. Would you mind to tour us? Yes, please. Follow us. Ikaw ang akong yutang natauhan, ikaw ang akong pinuyanan. This is the art exhibit sa Eiffel Kubo. We have here soil paintings and all paintings very beautiful. What's the name of this kind of sculpture? Paraiso di Duende. Unang amulian, ubani ko ninyo bay akong libuton ang bukid no. Languyon ang mga tubig, ang mga bukid sa kaon mo sa katas mabitang lad pinakahabog diri. Kung muadto ka sa langit, 10 pesos na lang ang plite. Muadto tas mga langok tanan ato ang sudlon. Pag-amping sa Sir, do you know what this kamulan is? Kamulan, yes, to meeting. Yan! O, di ba? Guys, sir, Paliw kamulan ni si Eiffel Kubo. ayan! Kamulan sa Eiffel Kubo. Right, sakto sir. Kamulan means to gather, to meet people. It is comes from Bukidnon na word amul. What? That means to gather. Amul. A-M-U-L. Amul. Amulan. Ayan. This. Aside from this place, sir, do you have some kubo outside? Yes, please visit the garden there. After the quality materials of the stone. Kawayan is unbreakable. It's very Guys, bukod sa daw niya nga, ang money daw dire, para kanang ma-feel na itong mga tabukang Bukidnon life nga na dire sa Eiffel Kubo. She's trying to kanang convince people nga mula ang dire para ma-feel nimo ang kanang musagid ang Bukidnon life. Sakto, musagid. Ug mao kato ang naitagong laag nako dito sa Eiffel Kubo, Balay-Balay City, Bukidnon. Daghan kayong salamat Sir William po. Ayan. Don't forget to follow my pages also mga higala. Artistang Ilaw, ug Saksak Sidagol, Katawa Bisagol, ug uban-uban ito ko ninyo. Sulod pa na pong mga laag, dinilang sa Boy Volcano Adventure. Mulang yaw man ikaw gihapon ang amo